Gwapo tani, kinamisita, napagdaon niya. Bahala na sila dira. Dira, pahimot. Ikan Japan. Pahimot tagtamag. Gwapo na kita. Sana all. Siya, hindi dyan tumirilab sa kuha ako hindi pangyaban. Kagwapo niya. Sus. Pasti lang naw nga. Hindi ni apiki. Gwapo yun. Hindi. Tapos si Pagdama. Pasado ni. Kano sa man taon ni maminyo niya atong lalaga nga. Tumbuyon mo tani gusto unta ko makita apo. Ano ba gid unta ko bang kita tag apo ba kana ganahan ka excited kay kuno ang kumus-kumus na pula-pula tiil bang. Kagid ng taon niya tong anak ng taon niya. Ngano ba gid may ani magini. Ilang taon na dira. Kung sa mga kapangat yan, hindi kong puso nga. Junior ba ako ni mo, di pa kapitig na. Anak mo gunina. Ang ako mo alang gusto sa mong inahan nga maminyo unta kay gusto ming makakita apo. Ambot ninyo dira, oy. Bahala. Basta gusto jud mi minyo anak. Mayong tag kuan ba. Mo na yung balay nga imong pamisitaan, bay? Oh, wala gini bay. May taganig dawaton ko to yung umahanap. Malag morning kung dalang nga limnon bay kay kabalom ko bay na katuyang amahan na wala hubog gid kay ito. Ano na inaw nga mahal ato tuba ra inaw ato. Migay Tatong- dawaton tatong- gid atron. Ayo kay kon mo ka. Mo ka balaya ka. Yo. Oh, kinsa man ang nabot. Ayong gabi hapon na tayo. Ay, unsa ato ninyo mga dong. Pamisita rin kung kauban sa mga dalaga na Pinoy niya. Ay tuba mo ang kalari ato aning kalingaw. Uy, tagay ba? Inahan ko anang tubad dong. Sige dong, dayon mo dong. Ay, Nak! Tawag mo anak. Ay, magkita. asa man imong tang noy? Diri lang sa Isa naman siya na, oy. siguro na. Dong. Nga drill lang pagkawas niya noy. Ikaw na balas ako Kinsa sa naman noy. Oh, sige. Dong, hingkod sa dadong kay amo pa tong tawagan ng mga anak. Idol. Nak, ari na din na kailangan imong bisita, ayong bisita si Muha. Sa muka, sa dana, oy. Kinsa magunagod. Gawa sa gina kay nga misita ni morak ba. Kinsa Gawas ang- magunagod. Bukan. Gidalan pa kun yung babae dire, malipay pa ko. Ano di ay? Di man good na kang amo na nga gusto mo makitag apo. Sugot ra day mo pa, ma. Pagkamyuan ko ninyo ang tuba. Mailag di na sa kaunon. Dili wala ka na mo pagkabilang mo ang gusto nga naami apong makita. Mao lagi na mong gangyo si Muha. Sa kuha, pagid mo mga ako. Ala, man Namin niya. taon na akong mangudo. Uy, may kipaluan na, maunsa mabayot na. Di gyapon may kakitag apo ana. Ayog gyapon na. Dili lagi na mabayot lagi kag gwapo aning dagwaya oh, Mabayot mabayot. na lang. Ang amo lang ang taan nga gusto pa gyud mo makitag apo. Ug kamo na lang gid mo atubang anak ma. Anak, lingkod rin na karon na Ana man na. O na magipulang gaon ang ginikanan nak. Sige. Babay ko. Chicks diri pa. Lipay pa ko. Pay siguro makaambit ka. Antayin ko dito. Ikaw misita na ko. Sus, Kana ang gidalan mo si Noon part ang dalag din 6 part. Akong gibaklay kog pito ka buntod. What? Duha ka sapa. What? Para lang aboti ka niya, para lang kung mag-chick sa iya kahatag lang sa inyo. ay nalang jud panguyab na ko part kay wa pa kakaingon ni balibad na jud ko. Ito, now. Gwapo pa kung taparong tang duha. Ay nabot dito. Iyo kol. Uy, Bisita ko na imong dalaga kol. oh, bisita ka Kay, dong. Oh, alin dong, uy. Unsa na dalali mo dong? Ay. Bigel ra gini kol. Oh, kabugnaw ana dong, uy. No, bigel kay kol. Kaninduta. Dong. Lang. Hindi na sa mula. Kol. Uy. Ay, salamat sa kabugnaw man kita ani dong. Kol. Ano kina? Kining. Naglahubo. Dong palihog. Linon. Pwede na ta kamuli dong kay gana po kila yung bisita dong. Ano ko na ba? Ay, Unya na kol, wapagi ko, wala pa ikong gusto mo sa mga anak. grabe po, imong dala tuba.
Buminta ang tagtanduay. Uba, pwede na ako tanong? Anya na lagi ko. Hindi, giday ka din. Manok lang. Huli ka dili! Uy, na ko ba ko? Ako ba ko lang ko. Sige, nana. Ano daw? Nana. bisita na po Ay, ako. nak, nanisita na si... Kana na lang. Gamay puro tanan mo karmalay. Hindi pwede. Kaya hindi patabot ang pinay ka bata. May dong, ato lang mo sa kwarto dong. Siyempre, Ato mo sa kwarto ba kayo? No, kay ang beer. kwarto. Kamu ring mama dito magkwarto-kwarto. Ako yun. Para makita na niliwat. Liwat-liwat, tarang naon nyo. Natutog kung mga udop, dakatong nyo. Mahal, ubog kayo. Bihib yan, anak. Bihib na. Kay, kaapo na yung tao may papa mo kami. Ayaw-ayaw mo diyan anak ha. Naot na makakuha na, makalikuan na liwat ng taon. Pag-ilom diha. May nagilunta pag makaapo na yung Mau bitaw. agulo dong. Tapos sa bintano, kita rin tag-apuan. Apo ka na aguluan. Apo lagi siguro. Nagpasalamat ko, makita Salamat ito. kayo. Dungugis ginoo to pag ampo makita ay tag-apo. Ayaw taon sa... Kaya to imong ber dito okay. Ayaw itong beer eh. Sagdahan na to na sila dira, di na to ng disturbon. Naghimo nag-apo na to. Yeah. Uy! Naong sa ka dong? Naong sa ka dong? Alay mong naong dong na. Naong sa naman na. Gisi-gisi naman mo sa di pagkaburong ka man mo dong. Lagi! Kamu na lang ang anak te. Yung sa pagkasa! Yung sa balikani! Sa akong ang anak tayo dong! Nga pwede naman naman gutay-gutay! Muna itanggap ninyo. Inyo may kung sundi, may pagkulatahon. Ala, makabayad ang collateral damage sa tura. Oy, bahala na siya. Wako labot. Tay! Muna, Hindi ko lang agam na kaya. ninyo. Oh, listen learn na ninyo. Inyo may kung pugson. Mo dito agulo-agulo sus ginoo ko. Imo dito gikulata dito. May ganun, naluoy pa ko. Ako ang to patyon. Ayo ikaw na. Oh, nya. Dalan pa kun yung laki dre, pakambiwan pa kun yung beer. Dili, dan alang ya po kana mong laki. Ah. Ay paiyan na lang kana ginoo na. O kamoy pagpaiyay. Ay tudungan la kana mo sa among gandi. O, ikaw rin paiyay pa. Ang lami, agi darling! Bugnaw gali, bro. Dako kay tag problema ba? Sige diya to Oh, sige di kana magdito, na to. darling, no, Kaya ha? kita collateral damage sa to ba? Buti mo lungga. Grabe yung pagkabungo! Ang naong, ang sinina, grabe yung kakisi-kisi! Giun sa gika tong anak darling. Ambot niya itong anak darling, babae, lalaki, wag ko kasabot. Ay, Col. Ay, dong! Paano ko kung red horse, Col? Siap dong! Kinan yung anak. Siap lang siya! Ay, ano kay... Iningutot na na ginom dong! Ako lang. Andi, dong! Ako ano ni Ay, dong! Aloy ka dong! Ah! Ang ben! Kung pugson di, may pagkulatahon. Ala, makabayad ang collateral damage sa tura. Oy, bahala na siya. Wako labot. Tay! Muna, Hindi ko lang agam na kaya. ninyo. Oh, listen learn na ninyo. Inyo may kung pugson. Mo dito agulo-agulo sus ginoo ko. Imo dito gikulata dito. May ganun,